Maayo og dalay ko na tungboy nga Dios ni Amen. kagabion mga igsoon. Amen. Gala Praise the Lord. og sa tanan nga mga suki ko natong mga tigpaminaw o tigsunod, Amen. ang Dios maayo ning kagabion. Praise the Lord. Daot ko nga matagusa ka natong tanan anaa sa maayong panglawas, anaa sa maayong una-una uban sa panalangin nga gibubo sa Dios dinhi Amen. kanato. O mapasalamaton usab ako sa tanan nga duyog ni ining maong mga atong maong programa. Nabulol ko nga mao ang atong programa nga gitawag og The Word of Truth. Ang Amen. pulong sa kamatuoran. Amen. O ning kagabion mga igsoon, tugutin usab kami nga makig-uban kaninyo sa pipila ka minuto ning atong programa karon. O ginaot ko nga magmalipayon kamo uban kanako nga magatuon og magahimo sa pagpugi sa pagsubay sa pulong sa Dios. Amen. Aron ang matagusa kanato makabot og makaplagan ang hingpit nga kamatuoran. Amen. Kamoy magdala kanato ngadto sa kabuhanan. Amen. Amen. So ning kagabion mga igsoon, sa dili pa kami magpadayon atong ihatag ni Brother Dave ang kagayonan alang sa maong special song. Praise the Lord. Dalay ko na tong buhi nga Diyos ning takas kagabion. Magalad ako sa kaawit nga kaniya og nagaluhan kini og power of your love. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. And Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround
salamat kayo sa matawag na awit Amen. nga nagahisgot sa gahom sa Dios tungod Amen. kay ang Dios gamhanan man ug walay sama kaniya Praise the Lord. tungod kay siya ang gitawag og omnipotent, Amen. perfect in power, walay nakulang kaniya, Amen. hingpit o wala gyud sama kaniya nga ingon kagamhanan Amen. tungod kay ang Dios mao man ang tinubdan sa tanan. Amen. Sa tanan na nga nag-exist dinhi sa kalibutan, sa tanan nimong makita sa imong palibot, bisan ikaw mismo, ang Dios mo'y nagabuhat. Amen. Kay dili mahimo nga ang tao mahimugso ning kalibutan na kung wala ang gahom sa Dios. Amen. Adunay daghang mga scientist nga naghimo og research may tungod unsaon sa pagkabuo sa tao. Nakahimo sila apan ang tao dili normal. Amen. Dunay mga ilang mga experiment alang sa mga hayop. Dunay daghang mga hayop nga nag-exist dinhi nga binuhat sa mga scientist sa ilang mga experiment Amen. o kani dili usab sama sa kinaiyahan nga gibuhat sa Dios. Nga naman tungod kay ang Dios perfect gayon ang iyang mga buhat. Amen. So ning kagabion mga igsoon tungod kay nagadagan man ang atong oras, nagadagan ba or nagasibog. Siguro. Wapo ng sibog. Og areta, nag-anam og, mao lagi. Nag-anam og saka ang numero. Amen. So, ning kagabion, padayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga mao'y atong kalanon sa atong mga kalag. Nga mao'y atong, mao'y atong tinguha nga kita makakabot diha sa maong gasa sa Dios nga mao ang kaluwasan. Amen. So, unsaon ba gyud nato pagkakabot? Kung kita magatuman sa atong kaugalingong pagbulutan, dili kita makakabot niya na. Kung kita magarelay sa usa ka pagtulunan nga dili gikan sa Dios, gyud ta makakabot niya na. Kung kita magarelay sa atong pastor nga wala nga nagatudlo nga wala masibo sa kamatuoran, ingon gyapon niya na. So daghang paagi nga dili makakabot diha sa kaluwasan tungod kay wala magabuhat sa kabubuton sa Dios. Mo'y gingon ni Ginoong diya sa Mateo City, City 21. Oh. Nga bisan hantod sa unahan, 22, gingon, Ginoo, nagahimo kami mga milagro. Nagahimo kami propesiya, unsa nang usa. Ha? Nagapaggula o mga yawa tungod sa imong ngalan. Pero tungod kay wala man sila magtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa magyud ang kabubuton sa Dios? Ang iyang kabubuton nga ang tanan unta matudluan, matulid, Amen. mamatuto Amen. aron ang tao sa Dios mamahingpit. Amen. Amen. Praise the Lord. Nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios, ang tibuok kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan. Amen. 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 So ning kagabion mga igsoon, unsa ba gyud di ay padayon ta sa atong gitunan atong niagi, unsa ba gyud di ay? Og pila ba gyud di ay kabuok ang Dios og ang persona niini. Amen. So atong niaging gabi naga-challenge ko. May tungod kung doon na ba'y mapamatud-an sa Biblia nga tulo ka persona
nga gipakita sa Dios nga mabasa dinhi sa balaang kasulatan. Amen. Kay unsa to ang persona? Unsa tong person? Doon ay lawas, kalag, og espiritu. Amen. Oh. Pero kung ang imong gihimong persona walay lawas og dili kalag, dili gid siya matawag og persona. Amen. Nga naman ang espiritu pulong og kinabuhi, Amen. pulong og hangin. Dili nimo makita apan imong mabati. Ang kalag dili usab di kana mabuhi kung walay espiritu niya na. Amen. Oh. Og ang kalag og ang espiritu nagatagbo diya sa kinayugang bahin sa lawas sa tao. Nga mao ang nagahatag sa kinabuhi. Amen. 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 Kay kung ang tao mamatay, ingon ni Haring Solomon, nga ang abog mo balik ngadto sa abog, og ang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga mo'y Amen. tagdiyan ninyo. Amen. So asa man ang kalag? Ha? Anay laing question mga igsoon. Asa pa ingon ang kalag? So, lakbit lang ni. Kung wala mo masayod niya na, ato ng tukion sunod. Aron masayod mo, asa pa ingon ang kalag? So, lakbit man ni siya. Kay kita nag-isgot man sa maong persona. Kung ang tao mamatay, ang lawas mo balik ngadto sa yuta. Og ang espiritu nga mo'y nagahatag sa kinabuhi niini, mo balik ngadto sa Dios. Amen. Og ang tanang mga buhat sa maong tao, bisan ang iyang mga sikreto or mga tinago nga mga buhat nga siya lamang ang nakasayod niya na uban sa Dios. Pagadadon na ngadto sa hukmanan. Amen. Pagadadon didto sa hukmanan. Og matud pa sa Hebrehanon 9 nga gitugutan, gibutan ang tao nga mamatay sa makausara og tapos niya na mao nang hukom. Og mao ka na inagkahuman niya na kay ang tao magatubang man sa hukmanan sa Dios. Pinasikad siyang binuhatan. Human niya na kinsa man ang paghukman. Amen. Ang kalag. Amen. Amen. Praise the Lord. Tungod kay ang lawas wala na. Ang kalag ang nireport ngadto sa Dios mao ang espiritu og ang nagahatag sa kinabuhi mao ang espiritu. Amen. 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 So ang kalag paghukman sa Dios. Praise the Lord. Mao ni mga igsoon nga makaingon ka nga di bitaw ta mo di na bitaw ning lawasa mo bati og sakit og mamatay tinuod na tungod kay nibiya ang kalag ug espiritu sa imong lawas. That's why bisan pag tadtaron nimo ng taong patay di gyud na muyog agay ngano man kay wala na may kinabuhi. Amen. Wala na dihang kalag nga mo'y mubati. Amen. So ning kagabion padayon ta nga magahisgot mga igsoon nga kining atong pagtulun-an kung dili nato ma-align sa katuduanan sa Dios dili gyud ta mahimong iya sa Dios. Amen. Amen. Mao na nga kung ang Biblia ang iyang mga katawhan ni Hesus nagapamatod ang iyang mga propeta kaniadto nagapamatuod nga ang Dios usara og ang mga apostolis nga nagapamatuod sa atong kapanahonan karon nga ang Dios usara. Dis ama nimo kuha nga ikaw nagapamatuod nga daghan ang imong Dios. Mao ni mga igsoon nga
angay natong sabton. Amen. Kung dili ka sunod o dili sibo, matod pa ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8-9, ipatunglo siya. Amen. Magwalig maayong balita nga supak sa ila ng gikawali or gikatudlo or bisan pa usa ka manulunda nga munaog gikan sa langit nga magwalig maayong balita or sila nga mubalik nga magwalig maayong balita nga supak na sa ilang giwali, ipatunglo siya. Amen. So, nag-iisgot man ta sa pagka-Diyos o sa bautismo, unsa ang gibuhat or unsa ang bautismo nga gibautismo ni Apostol Pablo sa iyang mga gipangwalihan. Amen. Ha? Unsa? Doon na ba'y bautismo nga gibautismo si Apostol Pablo sa iyang gipangwalihan? Ha? Katong Gilgard. Ang samtong Gilgard, gibautismuhan to niya. Ha? Kining naingon lang sila nga amo tuo, luwas ka, tibuok nimong panimalay, matoy paigingon. Pero kung imuhang basahon ang tibuok, Amen. gibautismuhan sila sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Wala gyud sila magbautismo sa sumay Amen. nga mao ang sugo, Amen. kundili aduna sila'y pagsabot tungod Amen. kay sa Lucas nag-ingon ablihan gibuksan sa Dios ang ilang salabutan Amen. aron sila makatukib sa kasulatan. Amen. Kung sa Dios gibuksan ang ilang salabutan, klaro og tataw kaayo nga sa ilang pagbuhat nagabuhat sila sibo sa sugo ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Nga naman, tungkol kay wala man magsugo o budili po nato mabasa nga pamautismo kamo diining maong mga ngalan. Unsa maong mga ngalan? Ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, ug ang ngalan sa Espiritu Santo. Pero ngalan man gipangita gud, Amen. dili man ang title. Amen. Doon na may proper name ang gipangayo sa Dios. Amen. Nga angay natong pagabuhaton. Praise the Lord. Ha? So that's why ang mga apostoles nga inyong gipakasayo, nagbautismo sila sa proper name. Amen. Nga matod pa sa 5:43 sa Juan, nga siya mianhi dala sa ngalan sa Amahan. Amen. Pinaagi sa ngalan sa Amahan. O wala ninyo siya dawata. Amen. Ha? Mao ni mga igsoon, kining Hesus nga inyong gisalikway, nahimong bato sa pamag-an. Amen. Ngano man, gisalikway manggod, ngano man. Tungod kay wala na mailhi. O bisan pa nga si Apostol Pablo sa diyang iyang pagwali, nagkadindiin siya sa Asia. O siya ang gigamit sa Dios nga bisan sa atong nasod miabot ang maayong balita. Amen. Pinaagi kaniya. Amen. Amen. Nga naman, tungod kay siya ang pinadala ngadto sa mga hindi. Amen. Siya ang apostolis sa Dios nganhi sa mga hindi. Amen. So, pinaagi kang Apostol Pablo. Siya gigamit sa Dios aron ang pulong o pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus ang paghinulsol o ang kapasayloan sa sala mawali apil na din sa atong nasod. Amen. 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 So, nagagabiyon mga igsoon, padayon kita nga
magahisgot sa pulong sa Dios human ni aning atong pagbasa sa bersikulo ug sa atong pagampo. Atong basahon kinilang kwan at 2 Timoteo 2:15. Favorite yun ni nato nga nako nga bersikulo nga naman. Naghisgot lang og kini sa atong pagpaningkamot. Amen. Amen. Sige. 2 Timoteo 2:15 paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Amen. Hallelujah. Dalaygon atong buhiga Dios. Ama na mga langit nun, dalaygon ka sa ulay katapusan. Ginoo. Pasalamaton kami kanimong dako sa grasya o panalangin niya imong gibubuk dinhi sa matag usa ka namo. Sa kinabuhi nga imong gilugway sa matag usa, nga din ikaw nagauban og nagapahiluna sa matag usa, nga nagagiya sa tanan namong mga buluhaton og nagapalayo og nagproteksyon kanamo gikan sa tanang kadaot ug mga katalagman og sa tanang buhat sa daotan. Lord, ning kagabion mapalipayon kami diya kaning naman. Uban sa mapasalamaton nga kasing-kasing diya kanimo Lord. Nagasangpit kami sa imong balaang ngalan ning kagabion. Nga din ikaw ning buluhaton Ginoo, magapanalangin ka ni ining atong maong buluhaton nga bisan sa tanang mga katawhan nga nagapatalinghob ni Lord. Ikaw magahatag kanila sa dugang kaalam kay balo. Sa espiritu sa pagsabot o sa magahatag kanila sa mahait nga salabutan. Nga bisan pa ang mga tinagong mga butang nga imo ipadayag kanamo karon amahan. Kini tataw sa ilang pagsabot o makini mahimong ilang maaplikar sa kinabuhi. Nga din kini magahatag kanila o magahatod kanila ngadto sa kabulahanan. Bisan pa Ginoo ang imong alagad, mga alagad din kagabion. Nga mga pulong nga galitok niini ikaw magadiktar o magapamulong niini amahan. Nga gikan kanimo gayud Lord. Nga kining tanan adunay gahom o magadulot diha sa matag usa ka kasing-kasing. Dalaygon ka Lord sa ulay katapusan o salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So, padayon ta mga igsoon. Kaya ang pulong sa Dios nagaingon paningkamuti ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios. Unsaon nimo pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios? Kanang usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Nga mao kana mga igsoon nga sa hustong paagi ug sa kamatuoran. Amen. Nga angay natong pagatun-an og igatudlo ngadto sa mga katawhan nga naningunga niini. Amen. Praise God. Praise the Lord. So, ang atong gisgutan mao ang pagka-Dios. Daghan, dunay daghang mga pangutana. Pila man nagapamatuod pa gyud sila nga dunay gyud tulo ka persona ang Dios og tulo ka Dios. So, tulo ka persona ang uban mayon tulo ka Dios. Ang uban mayon tulo ka persona nga parihag gahom. Tulo ka managlahi nga persona nga parihag gahom sa usa ka Dios. Ug unsa ba gyud tinuod niya na? Bisan sa maong kahulugan sa Trinity. Nagakalibog naman gani. Ha? Libog ug libog yun. Amen. Tulo ka persona. Three separate person. Or three distinct person. With equal in power in one God. So, kung ang matag persona gitawag siya og Dios, every person gitawag siya Dios. Ka-equal man sila. Kinsa man ang Dios nga tinuod niya. O kinsa man ang ngalan sa uban nga Dios.
doon ay daghan mga isong mga pangutana. Doon ay akong gipangutana kung sa ngalan sa imong uban nga Dios. Kaya akong naibaluan nga akong Dios nga nagdala sa ngalan sa iyang amahan, nga gipadala sa iyang amahan. Nga bisan pa ang wala magadawat sa anak, mga antikristo, may gaingon ni Juan. Kung ikaw wala makaila sa amahan, o nagadawat ka sa anak, vice versa na siya. Antikristo gyapon ka. Amen. Ha? Igo. Nagadawat ka sa anak, apan wala ka makaila sa amahan. Nga naman, wala magkakaila siya ngayon. Ha? Unya, ipinpoint na yan sa mga tao, niyadtong nagatuo sa usa ka persona, nga mo si Jesus. Nga mga antikristo, how come? Nga mahimong antikristo ang mga Kristohanon. Daghan karon nagpailag Kristohanon. Pero, dunay mini o dunay tinuod. Amen. Kanang mga Kristohanon nga gitawag og Church of God. Amen. Praise the Lord. Daghang Kristohanon karon nga dili iglesia sa Dios. Unsay iglesia? Templo sa Dios. Amen. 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 Nga ang Dios nagapuyo sulod niya. Matud pa ni Apostol Pablo, Christ in you Amen. is the only hope of glory. Hallelujah. Ha? Si Kristo nga nasa sulod nimo mao ang bugtong paglaom diya sa imaya. Amen. Kung ikaw wala ka makailas sa uban nimong Dios. Kay si Kristo ra, si Ginoong Hesukristo ra ang imong nailhan. Nganong nagaklaim ka og tulo ka persona. Equal in power. Ha? Mabitaw nga nagayon ko, kung ang mga namautismo sa ngalan ni Jesus, kay mga may gingon na ngalan ni Jesus na lang, nawala na ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ngalan ni Jesus na lang. Tungod kay ang ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, si Jesucristo. Kulto yan. Kulto. Apil ng mga apostolis na nga kulto. O kamo nga nagasunod sa Biblia, nagabasa sa Biblia, mas insakto pa mo sa mga apostolis. Kinsa man ang nagasugo o kinsa man ang gisugo. O nganong nagakat-on ka man o nagabaton ka man sa maong Biblia, nga dili di ay ka kumbinsido sa nagasulat o gispadala sa Dios aron ang pulong sa Dios mukatak tibuok kalibutan. Amen. Ha? Muni nga matud pa rin, basin adunay magmakinadmanon kaninyo diha nga magahatag og mga paglimbong magmakinadmanon. Mao ni mga igsoon, mao ni nga dagsulat sa Apostol Pablo niya na ingon nga warning sa uban. Amen. Mga tao nga magahatag, magadaldal o magahabyod-yod ngadtos sa pagkaulipnon or sa ngadtos pagkahinukman. O, ngano tungod kay magapamatuod sa mga butang nga dili walay kamatuoran. Amen. Walay kamatuoran. Unsaon sa pagkamatuod ana? Kung ang espiritu mahimong persona. Nga og imong basahon ang Biblia, nagatug-an nga ang Dios, ang si Ginoong Hesus, siya ang dagway sa dili makita nga pagka-Dios. Una, Amen. diha kaniya nahimuot sa pagpuyo ang bug-os kinatibuk-an nga pagka-Dios. Amen. O diha kaniya nagabuyo ang bug-os diha sa lawas nagapuyo kaniya ang bug-os kinatibuk-an nga pagka-Dios. O ang katapusan nagaingon pa gyud ang isa, dako gayod ang tinago sa atong Amen. tinuohan. Amen.
ug nagapabilin karon nga tinago alang kanila. Amen. Nga ang Dios nadayag diha sa lawas. Kalaro kay na. Amen. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Kinsa ang nadayag? Ang Dios. Amen. Kinsa man ang amahan? Ang Dios. Amen. Kinsa ang Espiritu Santo? Ang Dios. Praise the Lord. Unsa man diha ang Dios? Ang Dios Espiritu. O ngano mang nadayag man diha tungod kay ang Dios misulod sa taguangkan sa tao o gihimugso siya og diha kaniya nagpuyo ang bug-os Praise the Lord. kinatibuk-an nga pagka-Dios. Amen. Ha? Amen. Kang kinsa man na. Siya mao ang bulahan nga paglaom nga atong ginapaabot. Amen. Nga si Ginoong Hesukristo nga dakong Dios Praise ug the Lord. manluluwas. Amen. Amen. Matod pa, wala nay lain pang Dios. Gawas kaniya. Siya ang panganay sa tibuok kabuhatan. So wala pa matukod ang kalibutan, anaan na siya. Nga naman, panganay siya. Amen. Kinsa may giingnan ani? Sa una, sa amahan pa, wa pa si Ginoong Hesus mataw, mauna gyapon ng pulunga. Amen. O, pagkatao na ni Ginoong Hesus, hantod siyang namatay, siya gyapon ang giadrisan inin maong mga butana. Usa lang kalawas ang nadayag nga gipuy-an sa Espiritu sa Dios ang nga bug-os kinatibukan nga pag-Dios. Amen. Si Ginoong Hesus. Praise the Lord. Kinsa si Ginoong Hesus? Siya ang anak sa tao. Kung anak siya sa tao, unsa man siya? Dili siya tao. Ha? Amen. Kung ang Diyos nagpagkatao, nganong nagpagkatao man? Tungod kay Espiritu siya. Amen. Ha? Dili siya persona. That's why, nagpakatao siya, aron mahimo siyang tao nga nipuyo, ipon sa mga tao. Amen. Ha? Ngano? Tungod kay ang Diyos Espiritu. That's why nadayag siya diya sa lawas. Amen. Oh. Nay matud-an nga matarong diya sa Espiritu. Praise the Lord. Gituuhan din sa kalibutan. Amen. O sa mga manulunda, giwali sa tanang kanasuran. O gibayaw ngadto sa imaya. Amen. Pila ka buk Dios. Ang Dios nga nisulod ngadto sa taguangkan og nahimong tao kinsa man na siya. Ang Dios nahimong anak. Amen. Ngano na anak man tungod sa lawas. Praise the Lord. Ha? Amen. Dili kag espiritu manganak og espiritu. Ha? Walay mabasa nga ang espiritu manganak og espiritu. Muni nga, kinahanglan na ito mga igsoon. Atong sabton ang pulong sa Diyos. Ang uban pod, no comment may tungod sa pagka-Diyos. Kaya ang ilang pagkadakan, ang ilang kaugalingong pagtulunan. Ha? Amen. Unsa nga pagtulunan? Kanang pagtulunan nga gikan pas karaan. Ha? Nagaingon ang Hebrehanon, let us go on into perfection. Amen. Biyaan na nato ng mga butanga. Amen. Humana na siya mga butanga nga gituma ni Ginoong Hesus. Ha? Ang mga tao nga nagbantay mga adlaw, ang mga tao mo ilang ipagadak-an ang adlaw nga ipapahulay, pero wa mo pahulay sa adlaw ipapahulay. Nagpatuman pero supakiro. Ha? Sabbath day. Pero sa Sabbath day ni Sibat day. Sibat, day na Sabbath.
Ngano man, wa man ni pahulay, that's why ni sibat. What is Sabbath? Sabbath is rest. Amen. Sabbath is, ano sa to? Desist of exertion. Hunong sa tanan nimong mga bulaton, even mental or physical effort. Unsa ang pahulay? Pahulay, biblical nga pabaagi nga pahulay, patay o tulog. Pahulay. Oh? Unsa man dayning adlong ipapahulay? Kanang adlong ipapahulay, wala na buhata alang sa mga katawhan nga mga hintel. Wala na gihatag nganhi kanato ingon nga mga walay labot sa katilingban sa mga Hudiyo or Israel. Amen. Oh. Unsang kahulugan? Sumala ni Webster, hunong sa tanang kalihukan. Buluhaton or tulog o patay. Pero sa adlong igpapahulay, mugrit pa. Happy Sabbath Day. Malipayon nga adlong pagpahulay. Og imong sabton, murag rest in peace. RIP. Tulog og kapatay ang kahulugan sa pahulay. Pahulay. Rest. Amen. So kung ikaw magpahulay, naayod ka sa kalinaw. Desist of exertion. Mental. So, nadyo kay kalinaw. Kay wala. Ibang mental. Oh. So, kinsa man ang gihatagan sa kasubuan. Doon na ba'y kalabutan ang mga hintil sa kasuguan nga gihatag ngadto sa katilingban sa Israel? Wala. Amen. Matod pa sa pinadayag, ang mga nagpakahudiyo, mga sinagoga ni Satanas. Mo na hadlok. The Lord. Amen. Ha? Kung nagpakahudiyo ka, kay ang maong sugo ug ang maong adlaw nga igpapahulay, gip hatag ngadto sa banay sa Israel. Asa mabasa? Sa Biblia, Malakyas 4:4. Sige. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises, ang akong alagad, nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibok nga Israel, bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Amen. Bisan ang mga kabaluoran ug ang mga tulumanon. Amen. Gisugo ngadto sa banay sa Israel. Amen. Dili sa tanang katawhan nga naa nagalihok ibabaw sa yuta ning kalibutan. Mo ni mga igsoon. Unsa ning kwan? Basahan ko no ng basahan ko no ng Revelation 2:9. Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabus, apan dato ikaw ug sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo, apan dili di ay hinunua sinaguga sila ni Satanas. Hala. Masabot ba? Amen. Praise the Lord. Iklaro. Masabot ba? Amen. Daghang nagkaudiyo ko. Unsay giingon atong hinayon, kusgon. Anong dugso diyo? Nasayod ako sa imong kasakit ug sa imong kakabos. Apan dato ikaw
close open parenthesis. Og sa pagpasipala kanimo sa mga nanag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili diay. Ha? Hinunua, Klaro. sinaguga sila ni Satanas. Praise the Lord. Taas na. Sinaguga ni Satanas. Napaisa. Tanawa sila nga mga iyas sa sinaguga ni Satanas. Nga na nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili diay hinunua na nagpamakak tanawa kini sila panhaon ko og paon ko sa atubangan sa imong tiilan og pailhon ko sila nga gihigugma ko ikaw. Celebrate og Sabat day. Para sa mga Diyo. Ang paras mga Hudiyo, paras mga Hudiyo. Amen. Oo. Ang para nato, para natong mga Praise the hintil. Lord. Amen. Ito, Oh. umano. Gipadala ni si Apostol Pablo sa Dios dinhi sa mga hintil nga katalingban. Oh. Aron magapadayag sa kaluwasan sa pamaagi nga ang tao maluwas. Amen. Nagahatag siyang pamaagi. Sumbanan. Pero noon sa man nga, magpakahudiyo pa man hinoon gyapon. Dili man. Ang tibuok banay sa Israel ang yatagan. Amen. Ha? Tibuok banay. O tibuok banay, way labot ang gawas, ang silingan. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises. Ha? Ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb, alang sa tibuok nga Israel, bisan sa kabalauran og ang mga tulumanon. Ang adlaw igpapahulay. Balaod og tulumanon. Ha? Nahimong balaod og tulumanon. Kay sugo man na. Amen. Sugo na siya. Sa mga katauhan sa Diyos. O kinsa man ang gihatagan, matod pa ni Apostol Pablo, kinsa man ang gihatagan sa maong mga kasuguan. Ha? Kinsa ang mga gihatagan sa maong kasuguan. Unang Timoteo, 1:9 ug 10. Ug makasabot nga ang kasuguan wala himua alang sa mga taong matarong kundi alang sa mga manlinapason ug mga masupilon, alang sa mga dili Diosnon ug sa mga makasasala, alang sa mga dili balaanon ug mga masipad-anon, alang sa mga managpatayg amahan ug mga managpatayg inahan, alang sa mga mamumuno, alang sa mga kahilawason, sa mga makig-unay isig lalaki, sa mga mamimihag og taw, sa mga bakakon, sa mga tigpanumpag bakak, ug sa bisan unsa pa nga kabatok sa mayong pagtuluohan. Wa di ay mao di ani mao di gitagan sa kasuguan kini maong mga tawhana. Amen. Sa ato pa, kung ang tao nagasunod sa maong kasuguan, unsang klase nga tao ang nagasunod nini? Ha? Unsang klase nga tao? So, kita nasayod nga ang kasuguan maayo. Amen. Maayo kay kasuguan. Amen. Kung ang tao magagamit ni subay sa balaod. May giingon sa otso. Kita nasayod nga ang kasuguan maayo.
Kung ang tao magagamit nini subay sa balaod, o makasabot nga ang kasuguan, napigisubay, o makasabot. So, naibaw na ka. O wag ka maibaw, paibawon ka. Nga ang kasuguan, wala himua alang sa mga taong matarong. Amen. Kundili alang sa mga una, malinapason, masupilon, mga dili Diyos nun, o sa mga makasasala, alang sa mga dili balaanon, o sa mga masipadon, alang sa mga managpatayg amahan, o sa mga managpatayg inahan, alang sa mga mamumuno, o sa mga makahilawason, kanapulo, sa mga makikunay gisig kalalaki. Sa mga humo? Humo iya sumo. Oh. Sigunay lalaki, layog-layog. Mga mamihag o tawo sa mga bakakon, tigpanumpag bakat o sa uban o sa bisan unsa pa nga kabatok sa maayong kuluhan. Yung tindagana. O kining maong mga butanga, dili yun sila mga taong tarong. Amen. Kasuguan. Ngayon, unsa man day? Ngano man day ang banay sa Israel, ngano niya tagad magkasuguan? Nagikinahanglan man gyud nga ilang pagatumanon. Istrikto kayo nagpatuman ang balaod nga sa adlong ipapahulay. Wala gyud usa nga mogawas sa iyang pultahan. Amen. Ang pultahan sa syudad tinakpan. Amen. Gani ang imong abuhan gikinahanglan nga dili gyud magsiga. Walay kalayo sa imong abuhan. Amen. Ang babaeng balo nga nasakpan, nakit-an nga namunit og kahoy sa adlaw ipapahulay. Gibato, gipatay sa way ko kaluoy. Amen. Nga naman, kay mao ka na. Unya, pilito ni mo imong kaugalingon, nga pinaagi sa kasuguan, walay taong namatarong. Walay nabasa nga namatarong. Pinaagi sa kasuguan. Proud pa silang video. O wala na sa atong kapanahunan karon, wala na. Gisugo. Walay usa ka bersikulo nga ang kasuguan ni gihatag ngadto sa mga Kristohanon. Amen. Wala. Kung nagangkon mo nga kamo Kristohanon, wala kay labot sa kasuguan. Amen. Labi na sa adlaw ipapahulay. Amen. Kay gani sa panahon sa adlaw ipapahulay. Sige no Hesus. Diya nangitag way ang mga Parisiyo nga siya pasakaan og sumbong. Tungod kay sa adlaw ipapahulay dito sa sinaguga. Ngano? Gawali siya. Sige no Hesus mismo patyulon. Wala gyud. Og ang balaod, kung ikaw mutuman gyud sa maong kasuguan nga gihatag sa banay sa Israel, kay musunod ba gyud ka, mo insist ka nga kinahanglan atong tumanon aron kita mahimong mamatarong. Tugutan nato. Pero kondisyon sa mga bersikulo nga gihatag sa Biblia. Unsa gyud? Apan kung mutuman man gyud ka, bisan kung walay labot, kay nagpakaudiyo man gyud ka, nga pakalabot man ka sa kasuguan nga gihatag. Sige. Mutuman ka sa regulasyon nga gihatag sa Biblia.
Kinahanglan subay sa balaod. Bagigan kita nasayod niya ang kasuguan maayo. Kung ang tao magagamit subay sa balaod. Amen. Oh. Subay sa balaod. Unsa may balaod? Una, Mateo 5:18. Kay sa pagatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Amen. Stricto yung ka. Amen. Bisan tulpok. Di yun ni mo kinanglan pa sayluan, pagasayluan. Incest man yun ka, ngayon mo tumanon. Kadua. Ang ikadua, Santiago 2:10. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Naa. Makalapas lang ka, bisag usa ka tulpok. Usa ka tuldok ang imong kadto na lang mo ay imuhag yung nagsipyat. Kung sa germs pa, grado pa sa antibac, 99.9999%. Unsa may nakakuha na to, ag tuldok rin may nakaingom. Balik as una. Naman, nasudlan kag germs. Germ na lang, kay isa raman. Mao ni mga igsoon. Kinahanglan tumanon. Amen. Karon, ang pangutana, kay mao man ni kondisyon. Unsaon sa pagtuman? Ha? Unsaon man sa pagtuman, kay mo exist man jud ka mo. Mo exist, mo insist. Mo insist man jud ka nga motuman jud ka. Kay mao gyud nay sugo nga pagatumanon. Ha? Adlong ipapahulay, tumanon yun na siya. Sige. Atong usa-usahon. Exodus 20 Gs. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Na, Dili ka magbuhat sa bisan unsa karon. Ang pangutana nako. Sa adlong ipapahulay asa man kapaingon? Simbahan. Ang pagsimba, kung muadto ka sa simbahan. Amen. Or atong i-biblical, synagogue. Adto ko sa sinaguga. Ang pag-adto sa sinaguga, buhat or pahulay? Buhat. Paglakaw ka lang. Ha? Wala ka magpahulay. Ikaduha, Amen. kinahanglan yan, digyog ka bulihok, digyog ka bubuhat, kay mao, pahulay man na siya. Oh, Ina mo yung literal ng Sabat. 35:3. Kamo dili maghaling og kalayo sa tanan ninyo nga mga puloy-anan sa adlaw nga igpapahulay. Bot pasabot, okay ra ron, kay naaman tayo presider. Pero, ang pangutana, kay naaman kay presider, ato na lang i-stack ni mo, Biyernes pa lang sapon, gi-stack na para sa Sabado. Ang pangutana, ang pagkaon, buhat o pahulay? Sa pag-ilan ng buhaton. Exodus 16:23. Sinaguga lagi ako. Og siya mingon kanila kini maong giingon sa Dios sa Ginoo ugma mao ang balaan nga pagpahulay
ang adlaw nga igpapahulay ngadto sa Ginoo. Ang pagalutuon ninyo lutuan ninyo karon, ug ang pagalungagon ninyo lungagan ninyo karon, ug ang tanan nga makapin kaninyo tipigan ninyo hangtod ugma sa buntag. Kutob lang sa buntag. Di na pagtog hapon. Di na pasilangan ug adlaw. From sunset to sunset. Sa pagila ng buhaton, kaya di sila takos mo buhat, anak. Di sila liyo. O katong kas 29, dili ka mo gawa sa pultahan sa imong balay. Sige, basa. Tan-awan ninyo kay ni ana ang Ginoo naghatag kaninyo sa adlaw nga igpapahulay, ug tungod niini siya naghatag kaninyo sa kaunom ka adlaw ug tinapay nga alang sa mga duruha ka adlaw. Magpuyo ang tagsa-tagsa sa ilang puloy-anan ug walay bisan kinsa nga magagula gikan sa iyang dapit sa ikapito ka adlaw. Bisan unsay imong hawiran, bisan unsay imong buhaton. Kung magal gawas kung ikaw magahigda or matulog, nakatuman ka. Pero kung wala ka matulog, naala ka sulod sa imong panimalay, wala ka magpahulay. Nga naman, tinakpan ang imong pultahan sa adlaw ng ipapahulay. Oh, Amen. May magawas. dili pwedeng mo gawas. Sa Nehemia 3:19. May nagluto. Mm. Nehemia 13:19. Oh, takpan, sige. Og nahitabo nga sa misugod na ang kangitngit diha sa mga gangaan sa Jerusalem, sa wala pa ang adlaw nga igpapahulay, ako misugo nga ang mga pultahan takpan. Mm. Ug misugo nga kini dili pagbuksan hangtod sa liwas sa adlaw nga igpapahulay. Ug pipila sa akong mga alagad gibutang ko sa mga gangaan aron nga wala nay palas-anon nga pagadadon sulod sa adlaw nga igpapahulay. Tanawa ra. Istrikto kayo. Pagsalop pa lang sa adlaw anang before moabot ang adlaw ipapahulay, gikinahanglan diya ka magsugod sa imong pag-andam sa imong pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay gikan sa pagsalop sa adlaw ngadto sa pagsalop sa adlaw sa sunod adlaw. O ang pangutana, imo ba kining gituman? Sumala sa atong ginabasa. Ha? Gituman ba ni? Kaya kung wala kini tuman na, doon ay silot sa tanan nga wala magatuman ini. Ngano, bisan tulpok imong buhaton dili gyud nimo kana pagasayloan. Nasayloan. Og ang malinapason sa usa, malinapason sa tanan. Amen. That's why walay na matarong pinagi sa kasuguan. Ang worst ani unya pa ipagawas nato. Ang pinaka worst. Oh. Unsa may hinungdan niya no ngano ang Dios nagpakatao? Ha? Silot sa tanan niya nakalapas. Sige. Unong kaadlaw pagabuhaton ang buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga balaan alang kaninyo, o usa ka adlaw sa balaang pagpahulay alang sa Ginoo. Bisan kinsa nga magabuhat sa bisan unsa nga buluhaton pagapatyon siya. Na. Kriminal. Makriminal tani ang buhaton ng buhaton. Sa unsang paagi ang pagpatay?
Jeremias. Mm. Ug ang uban sa katawhan, ang mga saserdote, ang mga lebihanon, ang nga mga magbalantay sa pultahan, ang mga mag-aawit, ang mga nitinhanon, ug silang tanan nga namulag sa ilang kaugalingon gikan sa katawhan sa mga yuta ngadto sa kasubuan sa Dios. Ang ilang mga asawa, ang ilang mga anak ng mga lalaki ug ang ilang mga anak mga babaye ang tagsa-tagsa nga may Kana ganing kuan. Números 15:32 hangtod 36. Numbers. ug samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit ug igsusugnod sa adlaw nga igpapahulay. Ug sila nga nakakaplag kaniya nga nagapamunit ug igsusugnod mingdala kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron ug ngadto sa tibuok nga katilingban. Ug siya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton may tungod kaniya. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, ang tao kinahanglan nga pagapatyon gayud ang tibuok nga katilingban magabato kaniya sa mga bato didto sa gawas sa kampo. Og ang tibuok nga katilingban nagdala kaniya didto sa gawas sa kampo ug mingbato kaniya sa mga bato hangtod sa kamatayon ingon sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Order ni sa Dios, dili ni order sa tao. Amen. Og basinupakon ka sa Dios, kaaway ka sa Dios. Amen. Kay tuman mo insist man ka nga magbuhat ka sa kasuguan. Labi na sa balaod sa adlaw ipapahulay. Amen. Ang akong pangutana, pila na ba'y napatay ninyo pinagi pagbato? Basin o wala mo motuman, kaya wala ko kadungog, gadunay gibato ninyo o namatay. So kining balaura, pinaka-worst nga balaod, alang sa magtutuman, nga dili makahimo sa pagtuman. Nga naman, paluyuhan lang ka, duha kong tulo ka mga saksi. Ang pinaka-worst diyan na, og dunay nasuko nimo. Butang-butangan ka lang, patyon ka pinagi pagbato. Amen. Mao ni mga igsoon. Dunay daghang mga pangutana. Kinadaghang pangutana. Nga pinaluyuhan sa balang kasulatan. Unang-una, ang kasuguan wala ihatag ngadto sa gawas sa Israel, Amen. kundili alang lang sa mga Hudyo. Amen. Oh. Kung hintil ka, wa kay labot niini, pero kung mo insist gyud ka nga labot ka niini, sa adlaw igpapahulay, asa man ka? Sa adlaw igpapahulay, unsa may imong buhaton? Unsa ang word Sabbath? Ha? Ang word Sabbath, unsa to? Tulog, cessation. Huh? The word Sabbath and seventh do not come from the same original word. The Hebrew for Sabbath is Shabbat, meaning intermission or cessation from work. Oh. It is from Shabbat, to repose,
Desist from exertion, rest. Klaro. Stricto kayo nga magpatuman ang Biblia. Continue ho na to ni sunod na tong programa. Tungod kay alang sa kasayuran nga gikan sa Biblia. Amen. Unsa ang pulong Sabat or adlaw igpapahulay? Unsa ang kasuguan gisugo ang kasuguan maayo Amen. kung ikaw magatuman subay sa balaod. Amen. Apan sa makasabot nga ang kasuguan wala ihatag ngadto sa mga matarong. Oh. Amen. Alang sa 14 nga nasulat unsa to dagan. Dili balaanon, makasasala, dili Diyos nun, masinupakon, mamumuno, mupatay inahan, mupatay amahan, bakakon, manumpag bakak. Yang mga kag wala mong kana. Ngano ni subay ni sunod mga anak nga wa man day kan. Amen. Amen. Ang worst pinadayag 2:9. Ang nagapakahudiyo sinaguga ni Satanas. Amen. Imbes kay nabuhat ka aron ang Dios imong alagaran og mahimuot kanimo. Pero naunsa diay ang Dios nga imong ibuhatan anak. Wa di mo oy dili di mo imong nabuhatan. Amen. Ngano tungod kay nahimo kang sinaguga ni Satanas. Amen. Kita dunay gihatag nga pamaagi ang Dios alang sa kaluwasan sa atong kapanahunan. Amen. Tungod kay ang kapanahunan ni Moses ug sa atong kapanahunan dili man nagsama. Amen. Lahi. Amen. Kay kung magtuman gyud ta nga ang kasuguan mo'y atong tumanon, matod pa ni Apostol, nangaputol kita sa grasya sa Dios. Wapas na spesya, wapas na susubukan. Nangaputol kita sa grasya. Unsa ang grasya sa Dios? Kinabuhing walay Praise the katapusan. Apan ang gasa o grasya, gasa sa Dios mo ang kinabuhing walay Amen. Katapusan. grasya niya tuang ano. Tungod kay gihatagan ta. O kay gayunan nga mahimutang maluwas. Amen. Nga ang Diyos walay pakialam pag ani ni Ginoong sa kalibutan. Gani ang Syrophoenician human naghangyo ni Ginoong nga maing taon maluoy ka. Dili maayo sa usa ka kagalon nga ang pagkaon alang siya nga nag-iit sa ngadto sa iro. Pero dako pa to. Ano naman? Bisan pang mga ero, Adunay ka mauna nga. kaon sa mundo. Mauna mga igsoon nga kini. Angay natong masabtan ang pulong sa Dios. Amen. Nga unta ang matag usa kanato makakabot sa insakto o makatuhog makasabot sa pulong sa kamatuoran. Amen. Amen. Tungod kay wala naman tayo oras sa atong programa karon. Ato kining padayonon pohon. Uban sa atong gisgutan. Kini gi-insert lang ni nato sa atong pagtulun-an. Sa bautismo sa ngalan ni Jesus o sa usa ka persona
sa Dios. Amen. Sa usa ka Dios. Usa ka pag tulo ka pagpadayag, usa ka persona. Nganong tulo ka pagpadayag? Nadayag siya. Sa una, ingon nga Amahan. Diyos Amahan. Amen. Wala pa matukod ang kalibutan. Wala pa. From eternity. Oh. God the eternal past. Gitawag sa God the eternal past. Hantod nga gibuhat niya ang kalibutan. Hantod gipahiluna niya si Lucifer. Hantod sa rebellion ni Lucifer. Og hantod gihulog si Lucifer. Gilaglag niya si Lucifer og ang kalibutan. Amen. Ha? Mo kana ang Dios nga mao kana ang sinugdan sa tanan. Amen. Oh. Tungod kay dili man siya makita kay espiritu man siya. Matod pa sa Genesis 1:2 og ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa tubig. Amen. Espiritu dili lawas, espiritu. Amen. Ang Dios espiritu. Amen. Juan 4:24. Hindi person. Not person. That's why nagpakatao siya. O nahimo siyang anak. Amen. Anak tungod kay nagsulob siya sa unod. Amen. Og migawas siya sa taguangkan gikan sa inaan. Gikan ni Maria. Gikan ni Maria. Ayaw mo siyang anak. Nahimo siyang anak. Amahaog nahimo siyang amahan nga walay katapusan. Amen. Diyos nga magagagahom. Lord. Prinsipe sa pakigday. Ha? Amen. O din mga igsoon nga isa-isahon na to. O sa pagkamatay ni Ginoong Hesus, asa pa man ang persona? Wala na. Nabalik na po. Nabalik siya sa pagka-espiritu. Amen. O. O iyang gipakita ang iyang glorified body nga ingon ni ana usab ang umalabot ni atong Praise the mga Lord. katawhan Amen. nga magatuman sa iyang mga sugo. Amen. Ha? Sa usa ka pagpamilo. Just like a twinkling of an eye. Kitang tanan mga usab. Amen. Usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Amen. May ingon. Ni Apostol Pablo, tinago. Amen. Amen. Oh. Unsa? Ang Dios dibalik siya sa pagka-espiritu. Mutunga siya sa bisan asa. Abisan asa katuwa siya. Tungod kay espiritu siya. Amen. Omnipresent. Oh. Amen. Matod pas uban, dili present tanan ng Dios sa tanong pa na. Naday ang Dios sa diskuhan. Ha? Naday ang Dios sa sugalan. Ha? But He knows everything. Amen. Ha? He knows everything. Amen. Mao na mga igsoon. Ikinahanglan na to nga masabtan na to ang pulong sa Dios. Amen. Literal nga atong pagasabton. Ngano man, tungod kay maoy nasulat. Amen. Usa lang lawas, dili tulo. Usa lang ang lawas. Mayon, kanto na yung kinsa man tong kauban niya, buhaton na to ang tao sama sa tong dagway. Kano sa man naghimo ang Dios nga ang dagway sa tao iro. Kano sa man nahimo nga ang tao nagdagway og iyas dagway sa kabaw. Bisan pagsunog ka, bisan pagperti kang puti, bisan paggusbat ang imong naong, hantod nga ikaw ang imong dagway tao binuhat ka sa Praise the Dios. Lord.
o ang spiritual nga panagway sa Dios niya na ang gingon sa Episo 4, tinuod nga pagkabalaan, pagkamatarong o pagkabalaan. Amen. Nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amen. Mga igsoon, kung imong irambol-rambol, libog ka. Kung imong irambol ang mga pamaagi sa pagkamatarong sa panahon sa law dispensation or sa uban pang mga dispensation sa atong dispensation karon, magalibog ka imong irambol, dili na pwede. Oh, gawas kon gikinahanglan nga gibalik dinhi sa pagpatuman sa atong kapanahonan. Kay kana dunay importansya alang kanato sa atong pagkinabuhi o pag-alagad sa Dios. Mao kanay angay natong hinumduman. Wala magsugo ang mga apostoles nga balaon nun na to ang adlaw ipapahulay. Oh, wala magsugo ang mga apostoles nga atong buhaton ang gipangbuhat sa banay sa Israel sama sa pagbuhat nila sa adlaw ipapahulay. Ngayon ka, nga naman si Esteban, nga gibato man to, gipatay mo to pinagpagbato, kaya mo may ilang balao. No? May ilang balao, pat yung pinagis pagbato. Pero kung kita magbato sa mga tao na malinapason sa adlaw ipapahulay, prisuhan ang atong padungan. Impierno ang final destination na to. Amen. Kung kita magpatay. Amen. Oh. That's why, ug imong tumanon sa atong kapanahonan karon, anak lang alakang, wala, hulog ka na. Amen. Ano yung mga igsoon nga hangay ka yun natong tunan ang pulong sa Diyos. That's why nagayon sa Apostol Pablo, paning kamote pag-ayo ang pagpakita sa imong kagawalingon at tubangan sa Diyos. Nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Rightly dividing the word of truth. Amen. Rightly dividing the word of truth. Nga sa hustong paagi magabahin-bahin Amen. sa pulong sa kamatuoran. Magabahin-bahin o magatudlo sa kamatuoran. Salamat sa Dios ng kagabion mga igsoon. Amen. Nga siya nagapadayon sa pagtugan kanato Amen. sa pulong sa kamatuoran ning atong kapanahonan karon. Hinaot ko ang matag usa, dunay nakutlo ug dunay na substance pinaagis sa pulong sa Dios. Nga ngay natong masayran o maaplikar sa atong kinabuhi nga atong masabot pinaagi sa pulong sa Dios. Amen. Aron ang matag usa dili mahimong ignorante sa mga pangitabo o sa mga gikinahanglan nga angay natong pagabuhat. Talaygo na itong buhay nga Diyos ng kagabion, magampo kita. Labing balaan o silimbahan na mo ka Diyos. O Ginoong Hesus, salamat kay ning kay gayon na naman. Sa imong pagpadayag, sa imong mga pulong, sa mga katawhan Ginoo nga nagatpatalinghog, ikaw magapamuhat niya mahal. Nga ang imong pulong magadulot o magahimo ngadto sa pagtudlo kanila sa kamatuoran. Imo Ginoo nga ikaw magapamuhat ni
nga ang imong gahom magapamuhat diha sa sulod sa ilang kasing-kasing. Nga ang imong pulong mo'y magahatag kanila sa kabag-uhan sa kinabuhi. Dalaygon ka man nga ning kagabion nga bisan pang mga katawhan karon nga nagapatalinghob, padalanginan mo sila. Sa bisan asang dapit o sa bisan unsa nga mga balatian nga ilang gihambin karon. Lord, kanimo walay imposible. Ang tanan posible niya kanimo. O sa Ginoo, pinaagi sa mong gamhanang ngalan, ikapon mo o gayon mo sila. Salamat Ginoo ning takdas kagabion ug dalaygon ka sa ulit katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So dalaygon natong mga Dios mga igsoon. Salamat sa inyong pakiguban kanamo. O malipayon kami nga nakigambit kaninyo sa pulong sa Dios na may gipadayag ning kagabion karon. Tinaot ko nga kamo malipayon usab nga nagapatalingog niini uban sa inyong madinawaton nga kasing-kasing. O kantod sa sunod nga gayon, mo kini ang ato ang programa The Word of Truth, mo kini ang inyong higala magmawali Dandan de la Serna, uban ni Dave de la Serna abad, na magapanamilit kami kaninyo na magaingon. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Daghang salamat.